Jesus ni ang akong kinabuhi Ginoo. May mga kapakyasan, dako kayo nga mga kulangan o Ginoo, dako kayo nga pagka kawaladon sa kahibalo kung unsay imong kabubuton. Father, karon nga kagabion Ginoo, tiloy ang akong unahuna. Tiloy ang akong kasing-kasing. Imo ang tapos na panulti sa imong mga mensahe Ginoo. Thank you Lord sa pag-amping o pagpanalangin sa akong kinabuhi, sa kinabuhi sa akong pamilya, sa mga kinabuhi sa mga kabanayan ako sa Katubig family, sa pamilya sa Liman family Ginoo nga tuwa sa Negros. Amo mga kaigsuunan o Diyos na ana sa layong lapit ang among mga anak Ginoo na nagapanglangyaw. Salamat God nga bisan Ginoo dili na mo mapugos ang sitwasyon. Kada mong isalig ni ikaw padayong manalipod sa ilang kinabuhi. Padayong kang magdasig. Padayong magligon. Padayong maglipay sa ilang mga kinabuhi. Lord Jesus, I pray katong tuwa sa Manila, na sa Cebu, sa Negros, tuwa sa Mindanao, na sa Hong Kong, na sa Dubai, Ginoo. Ang tanan namo ng mga minahal na nagakalagyo. Lord, himo nga maabot sa sila sa mga pagdasig sa imong mga mensahe. And thank you God for giving us a chance, O Lord, that even social media lang ang among gamiton. Ma-empower sa sila Ginoo sa imong mga mensahe. Lord, padayunon nimo ang imong gipanghimo. I pray for this church na ang tanan na gayon, Amahan, doon na nahihingpit na desisyon nga musunod na yun di mo Ginoo. Na wala na may hipuson ng mga butang na wala ni mo kahimuti o Diyos. Mo'y makagapos ka na mo Ginoo. Thank you God na ikaw gayon mo'y namuhat. E dili ka gusto Ginoo ng imo mga anak o Diyos magpabiling daog-daogon sa kaaway, gapuson sa kaaway Ginoo. Salamat God. Padayon namong giampo ang imuhang pagpanglihok sa Sibilia, sa Carmen, sa Pilar, sa Tangnan Ginoo, sa Buol, bisan dito sa Ubay. Salamat kayo Lord, we pray. Ang imong mga gibuhaton magapadayon nga mabungahon Ginoo. Salamat sa mga panalangin nga makatukod og mga kasimbahanan, may mapuy-an ang mga pastor Ginoo. Ngayong mga sulugoon ng Diyos. Thank you Father God for the blood of your Son Jesus Christ na nanalipod sa kada kasing-kasing, una-una na dili makompromise sa mga buhat na iya sa kangit-ngit Ginoo. Ug salamat sa maong dugo diha sa among panglawas, Amahan, dili makasulod ang trabaho siyawa ang pagkawat, paglanglang ug pagpatay Ginoo. Thank you Jesus. Padayon nimong putlion ni nga tigom kani nga church, ang mga ginsakupan Ginoo, asa man sila karon. Ikaw magatandog sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Thank you Lord sa dagan pang mga panalangin nga magaambot and himuon sa bilimong mga panalangin Ginoo. Help us Father God nga doon nami mahimong misyon kinsa ang among makit-an Ginoo. Nga among masiran sa unsay mga blessing imong ipanghatag kanamo. Thank you for your mercy, for the healing and deliverance. Thank you for revival and restoration, Lord. And salamat kay Ginoo sa imong mga pulong this evening, O God. Maghatag na mong kalipay, maghatag na mong kadasig, padayon nga maghingpit, mahimong kalayo, na magsunog sa among mga pagtuo, O Diyos, aron paghingpit niini. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Among mong giampo Ginoo nga gamiton nimo ni nga imong alagad O Diyos. Himuon nimong takos nga mo paabot sa mga mensahe nga gikinahanglan ni ining kagabion. Tuguti ang kada usa na masayod unsa gyud ang imong kabubuton Lord.
niyamang mga pag-ampo, ipangayo, pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Pwede ba nato palakpakan ng Diyos? Thank you, Lord. Praise God. Mayong gabihin natong tanan. Karon nga kagabihon mga igsuon atong pamalandungan ng mga pulong sa Diyos nga makita sa Revelation chapter 5 verse 1 to 14. Verses 1 to 14. Revelation chapter 5 verses 1 to 14. So, ang linukot nga basahon o ang nating karnero. Nanabata kung basahon? Verse 1. Revelation chapter 5. Nakita ko ang usa ka linukot nga basahon diha sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sulod sa sulod o sa gawas o gisilyuhan o 7 kasilyo. O nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga misinggit kinsabay takos nga mutangtang sa mga silyo o mubukhad sa linukot nga basahon. Apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga makabukhad sa linukot nga basahon o makakita sa sulod ni ini. Nagilak ako pag-ayo kay wala may makaplagan nga takos sa pagbukhad sa basahon o sa pagtanaw sa sulod ni ini. Unya, usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak kay ang leon sa banay ni Juda, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog og makatangtang siya sa 7 kasilyo og mabukhad o mubukhad or makabukhad sa linukot nga basahon. Verse 6. Unya nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwana sa trono nga gilibutan sa 4 ka buhing binuhat og sa mga pangulo. Ang nating karnero daw miagid pagkamatay. May 7 kini kasungay og 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadalang ngadto sa tibuok kalibutan. Miduol ang nating karnero o gikuha niya ang linukot nga basahon gikan sa tuong kamot ni atong naglingkod sa trono. Sa diyang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat o ang 24 ka pangulo ng hapa at ubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa o mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Nag-awit sila og bag-ong awit. Takos ka sa pagkuha sa linukot nga basahon o sa pagtangtang sa mga silyo ni ini, kay ipatay ka pinaagi sa imong dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios. Gikan sa tanang banay pinulungan, katawhan o kanasuran. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios og maghari sila sa kalibutan. Og mitan-aw ako pag-usap og nadungog ko ang kalibong mga anghel nga nag-alirong sila sa trono uban sa 4 ka buhing binuhat og mga pangulo. Og nag-awit sila sa makusog ang nating karnero nga gipatay tapos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, o sa kusog, sa dungog, himaya, o pagdayeg. O nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit, dinhi sa yuta, o sa ilawom sa yuta, o sa dagat, ang tanang binuhat sa tibuok kalibutan, o na nag-awit sila nga nagingon, alang kaniya nga naglingkod sa trono, o sa nating karnero, ang pagdayeg, dungog, himaya, o gahom, hangtod sa kahanturan. Og mitubag ang 4 ka buhing binuhat nga nagingon, Amen. Og nanghapa ang mga pangulo og misimba. Mayong gabihin natong tanan. The will of God be known to man.
The will of God, and then be known to man. Kabubuton sa Dios, hibaw-an or hibawon sa tao. Muna yung atong pag-aisgutan karon nga kagabion. Tungod kay, kung sigil ng mantag ampo, niya watay kaalam, kay wata na kasabot, maglisod ta anak. So, kung moingon kang, Lord, tagai ko, unsa man dyan imong kabubuton. Unsaon nimo pagkabalo sa kabubuton ni Lord nga silyado man, na may seal. Unya walay maka-open ani si Jesus Christ lang. Unsaon nimo pagkabalo unsay may tabo, unsaon nimo pagkabalo para bagyo na nimo, unsaon nimo pagkabalo nga kining mga butang nga kabubuton sa Dios ni nga nagapanghitabo, unsaon nimo pagkabalo nga nakasilyo man. So hinumdumi kini walay si bisan kinsa nga taong mahimong maalamon nga pwedeng masayod lamang uban sa iyang kaugalingong katakos o kaalam nga unsay kabubuton sa Dios. But nagkinahanglan tang Jesus Christ. Amen? Nagkinahanglan ta. Now, sa niaging last Sunday, atong gihisgutan mga igsuon ang kanang great deliverance in great tribulation. So, sa mga kasakitan nga mga panghitabo nga gialaw sa Dios nga mabasa sa Biblia, dunay 21 ka lista or kanang pasunod nga mga panghitabo. Nagsugod diha sa 7 seal. Kining mga linukot nga basahon nga gisilyuhan. Nga inig-open ani, mao nay mahitabo, inig-open sa usa, mao nay mahitabo. Then nagsunod dayon ang 7 trumpets. Nga inig-blow sa unang trumpets, mo na may tabo. Sa pag-blow sa unang trumpets, mo na may tabo. Ay, kaduhang trumpet. Then, another set is the bowl. Bowl. Katong gihuwad. Nga panaksan sa kasuko sa Diyos. So, naiuban mo ingon nga apil ta sa Great Tribulation. Karon palandaan na tayo mga binyag kong pagsakit, mga igsoon. Pero dili pa na ikakumpara sa umaabot. Pero sultihan ti kao, mahali kay ka sa kasuko sa Dios kung ikaw ug ako makasabot unsa ning kabubuton sa Dios. Unya ha, mas masabtan nato ning ayo. Sa atong gibasa karon, dunay naglingkod sa trono nga nagagunit og linukot nga basahon, o kining linukot nga basahon dunay 7 ka silyo. Naing lock. Nay mga padlock. Unya walay makaabli ani ningon ang Biblia atong gibasahan nadungog nato nabasa ta kanina ningon ang Revelation chapter 5 nga didto sa langit walay binuhat nga takos. So in other words, bisan mga anghel dili takos. Then dinhi sa yuta walay takos, sa ilalim sa yuta wala. Mao nang ang kitang tanan mga igsuon mga kapalpakan ni ato mga nahimo. Muna walay magpasigar ko kay puro ta dili takos. So, nangasubo ang mga tagalangit, nangabuol ang mga tagayuta, bisan si John nga nakakita, nihilak siya. Nganong nihilak siya? Tungod kay ang linukot nga basahon, mga igsuon, nakabutang dito ang mga manghitabo. So, kung dili ito ma-open, dili mahibawan, unsay umaabot, unsay mahitabo. So, munang nanghilak. Dini sa atong kinabuhi, kanunay tang nagahilak. Kaya nagapanghitabo ang mga butang, nangahadok ta, nangabalaka ta, tungod kay wala ta nasayod ug unsay ugma, kay wala sabta nagasusi, unsa kahay kabubuton sa Dios. O para nato kanunay ang kabubuton sa Dios, silyado, no. Dili silyado ang pulong sa Dios. Sa inyong mga panimalay na ang pulong sa Ginoo, nidukot sa altar, giabugan og taman, dili basahon. Wala na gisilyuhan, wala na gipadlakan, pero ikaw mismo nagpadlak sa imong kaugalingon, nagkadina sa imong kaugalingon para dili nimo makabot ang pulong sa Dios unya imong basahon. Giablihan na sa nating karnero nga mao si Kristo. Gibalik na ang pultahan sa nagbabag sa kaluwasan sa tawo. Giputol na niya. Gibalik na niya ang tanang gapos, gibungkag niya. Pero kita mo'y nagpadlak sa atong kaugalingon. Hilak si John, ingon siya, wala may takos.
Gingnan siya nga nung naghilak man ka, tungod kay walay takos nga makaabli. Kabalo ka o dili ka kabalo kung sa'y umuabot ugma, di ka kapangandam karon. Kini kay nakasilyo man, wa siya kabalo kung sa'y umuabot ugma, so naghilak sila kay unsaon na mo pagpangandam ang amo ugma nga sirado man ni. Muna nahibawan. Kabalo ba mo mga igsuon nga ma-determine na nimo ang imong future? Successful ng taong grabe mo tuon, unya madiskartes kinabuhi. Kay balo na nadaan siyang successful siya. Pero kanang tao po nga magpatsamba lang, paabot lang, sa ka, bahala na, sa'yo maabot. Nga na, bakit akong nga na? Napay tao mga igsuon nga di ragyod siya. Di maningkamot, di mo basa, di mo school, wala tanan. Kana nga tao, basta lang. Kabalo na daan na siya sa iyang kaugmaon nga lisod jud ko in the future. No? Kay may bawaan man nimo ang kaugmaon sa Dios, wala na nasirado. I mean, ang kaugmaon sa Dios nga giandam nimo, wala na nasilyuhan. Nakasulat na tanan dinhi sa iyang mga pulong. Unlike sa mga katawhan kaniadto sa mga Israelita sa Old Testament, mudagan pa sila sa propeta o mangutang na unsay kabubuton sa Dios. Then ang propeta, sige huwat diri karong gabi una ayaw sa lakaw. Kay maadto sa kusbukid, magsulog sa kuog baka, nya magampo kus Ginoo, inigsulti niya tingog, sultian raw niya tikaw. Ingon anak kalisod kaniadto silyado. Karon nagkalat ang Biblia. Gihubad sa nagkalain-laing pinulungan, Chinese, Korean, Bisaya, Cebuano, Ilonggo, Ilongga. Pero dili basahon, na-open na ni. Si John naghilak pa before kay di siya makabalo ko sa isod, ana. Unya, pag-April ra bagyo, sa diyang nabalik na ni, na-open na, nahibawan nga ang mga sulod, dini, doon ay mahitabo nga mga kagutom, doon ay mahitabo nga mga kasakit, mga kamatay, mga gera, nga umaabot, muna nahibawan. Pagkanindot sa itong kinabuhi, mga igsoon nga sure nga tagkon sa umaabot. Pagkalindot sa atong kinabuhi, mga igsoon nga makapangandam ta sa atong future, kay gitug-anan na kadaan sa Ginoo unsay moabot. So dunay dako kaayo nga kamingaw, kahawang paghilak na nahitabo sa langit. Kay walay takos. Katuntuan sa ilalom sa mga yuta, mga taong nangamatay na, nga dili takos. Nagpuyo sa dagat, I mean, nangamatay sa walay takos dito mga anghel, walay takos nga maka-open ato. So silang tanan nagahilak na nga guol. But listen to this. Ningon ang usa ka pangulo, ayaw hilak. Kay dunay kaliwat ni David ang lion sa Judah. Siya ang nating karnero. Bantay ka ha, kay si Lord nagaguide nato, mapaubsanon kayo, humble kayo, murag nating karnero, pero ayaw kalimting nga leon siya sa Judah. According sa research, mga igsoon ningon dito nga, gitawag ang lion nga king, bisag dili siya may pinakadako. Why? Tungod kay, inigsyagit niya, kutob sa maabot siyang tingog, kana sakop sa iyang teritoryo. Ang mga iro, ilang siliyuhan na ilang mga teritoryo, pang-ihian na nila ng palibot. Simuto na nila ako ang teritoryo, pag musulod ka dali, isog na siya. Pero lain teritoryo, lahi dito nga teritoryo, musulod siya dito, hadlok na siya. Now, mga iro, kining liyon mga igsoon, listen to this, gihimo nga comparison, I mean, kanang, metaphor na si Jesus ang leon sa Judah. Kaliwat ni David. Listen to this. Ingon ang Bible, siya ang nating karnero. Humble. Giluwas kaniya, nagmapaubsanon siya, nagpasaylo siya, nagmaluluyon siya. But listen to this. One day, Lion of Judah ang imong himamat sa adlaw sa paghukom. Remember that. Kabalo mo kining leon mga igsoon, 5 niya katila, kanang ilik niya ang imong panit, tilapan niya. 5 niya katila, mura kag na disgrasya sa kanang nagbagnos na imong kay mga tangtang imong panit dala pang unod. Murag liha ni ilang dila. No?
Munang sa tanan pong mga hayop, sila siguro ang pinakatibay o kanang mga buhok. Nga ang ilaharang pangidaron may hinungdang mga tangtang na. No? Leon. Yung siya ayaw og hila kay na ay leon sa Juda. Kaliwat sa Juda. Remember na si Jesse? Mo'y tatay ni David, o niya, gikan ni David, abot sa generation ni Jesus. Kaliwatan ni David, taga-Juda. Si Jesus na, siya ang nating karnero. And then, gidawat na ang maong basahon sa nating karnero. Ingon ang verse 8, unya, nakita ko ang nating karnero nagtindog taliwana sa trono, nga gilibutan sa upat kabuhing binuhat sa mga pangulo. Ang nating karnero daw, miagid kamatay, may pito kini kasungay o pito ka mata. Nga mao ang pito ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok kalibutan. Miduol ang nating karnero og gikuha niya ang ninukot nga basahon og basahon gikan sa tuong kamot sa naglingkod sa trono. So ang Father ni. Hello? Kabantay ba mo Jesus mga igsoon, giduol siya sa mga tinun-an niya ningon siya. Tuganin ni kanus ay may tabo. Si Jesus nito ba ang dili mo ang ayang magpakisayod. Ang amahan ray na sayod. Pero pwede ni hibaon niya, mahibaon niya nga anak, kay takos man siya. Siya'y naka-open ani. Tanawa ha? Miduol ang nating karero, gikuha niya ang ninukot nga basahon, gikan sa tuong kamot, sa naglingkod sa trono. O niya, gibalik ang maong silyo. Gi-open niya. Now listen to this. Gikan sa paghinilakay, paminaw ha, napulihan o grabing kalipay sa panagsimba. In verse 9, gidayeg nila na yung mga relihiyon, mga igsoon, mayon, dili Diyos si Jesus, dili siya ang ayang daigon. Dili siya ang ayang pasidunggan. Dili siya ang ayang halaran. Wala nahibaw ang Biblia nagatudlo gani kung saan nahitabo dito sa langit, nagisimba nila ang nating karnero, ang Diyos, nga mao ang anak. Gisimba nila, gipasidunggan nila, nag-awit sila. So listen to this. Sa atong kinabuhi mga igsoon, mag-uulta kay dunay mga problema nga maabot. Pareha sa nitabo ni Apostol Pablo, sa diyang nagbiyahe sila padong sa Roma, niabot ang dagko kay bagyo nangahadlok og ayo ang mga tao, pero si Pablo relax lang. Ano man, kabalo naman sa Pablo unsay kabubuton sa Dios. Pero ang ba mga tao wala nakabalo mo na nangaguol sila, nangahadlok sila, kita na sayon. Sige na gisulti ani tanan, tama ba? So relax lang. Sa diyan nasayra na nila tanan, nadasid sila, nalipay sila, nagsyagit, naghugyaw, nagsayaw, nagsimba, nag-awit sa Diyos. Kaya naibawaan nila ang kabubuton sa amahan. Wa pa gani ni nabali, pagkakita nila nga gikuha ang linukot sa nating karnero nga mao si Ginoong Hesukristo, lipay na silang tanan. Gasimba na dayon sila. Sa ilang pagsimba, ningon sila, takos ka sa pagkuha sa dinukot nga basahon o sa pagtangtang sa mga silyo ni ini. Kay ipatay ka o pinaagi sa imong dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Diyos. Gikan sa tanang banay, pinulungan katawhan o kanasuran. So, gihimot mo silang ginharian sa mga pare, sa mga balaang tao. Dili ni katong magsuot og taas na bistik. Katawhan sa Diyos. Nga naman, sa Old Testament, ang mga pare rin makasulod og simbahan. Dawato rin lang mga alad sa mga tao gikan sa gawas, unyayaw so dire, sige, unsa may sala, sugilon nila. Di sila kasulod. Pero karon makasulod na ta, nga naman gihimo ng balaang ginharian sa mga pare. Unsa ng pare? Servant ni Lord. Nag-alagad ba mo sa Diyos? Mga pare na. Kaya pong gamin-amin nga gaduha-duha gapon, pare niya po. Sumitanaw ako pag-usaw kung nadungog ko ang linibuan kalibong mga anghel nga nag-alirong sila sa trono uban sa upat ka mga buhing binuhat. O ang mga pangulo o nag-awit sila sa makusog. Paminaw,
ang nating karnero nga gipatay tako sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, sa kusog, sa dungog, sa himaya o sa pagdayeg. Nakakaimo direwa. Nakaimo diri wala? Wala. Wa pa nito bagang uban. Napakaimo din hiwa. Mga angkon. Kaalam, gahom, kusog, pagdayeg, pagpasidungog, takos lamang mudawat ana ang nating karnero. Munang gapagarbo kaniya kay mas matarong pakasuban. Luoy. Luoyon ka. So gipasidunggan na. Ingani ka nindot. Nga masayda nato ang kabubuton sa Dios mga igsoon. Now karon libog kayo ta sa mga batanon mga ayog sign. Lord, siya na ba Lord? Ana ang Ginoo sa iya, dili. Dili siya. Ingon siya, Lord, kung dili siya, taga-ay kong sign, nga dili siya. Tumbahan pag signboard, bang! Thank you, Lord, giday siya. Ngayon, pag sign, no? So, ang pangutana, gusto magyutang masayod kabubuton sa Diyos. Ikaduha, buot bagyod sa Diyos nga ang tao masayod sa iyang kabubuton. Yes! Kanang mayo kang Ginoo rin, nakabalo na, Pastor. Wa ba nakabasag Biblia? Pwede pong nagbasag Biblia, pero kay requirements raman eh. At least, mungutanas, Pastor, di kong ingon, akong nanakos, Acts chapter 37. Oh no. Nalimbungan. Taka at panglimbong ba? Di mo to as tinuod. Mungutanas, Pastor. Asa nakadapit sa imong Bible reading? Nanakos, Acts 37, Pastor. Hala ka, giilad si Pastor, naadi ay chapter 37 ang Acts. Wa ka na. No? So nasayra nila unsay kabubuton sa Dios, kita nasayra nato unsay kabubuton sa Dios. Muna dili nata matingala anan karon niabot ning coronavirus, ni anapoy kanang bubonic plague nga ginahisgutan. I said nga sa trumpet nga gihisgutan dinhi sa seven seal, inig-blow sa inig-open sa unang silyo, di pa gani ni mahuman nga event, na po laing ablihan. Adto ta sa trumpet, sa di pa mahuman ang unang trumpet, i-blow na po ang ikaduhang trumpet, and kadto tanan is judgment. Nga kasayod na taana. Ang pangutana nga nung nahadlok man ta. Pero wa pag-iday na sayod. Mapaday na basa ba? No? O sa'yo mga igso, gaya mo, magwalis, Pastor. Bali naman tag-asa ng pagbasahon. Nindot naman tagdili na ta magbinasahay dire, pero ang problema, kaya wak mong ko'y basa-basa ang uban. Saan mo na? Sige raman na Facebook. Sige raman mag-ingunana dito sa Facebook. Sige rag tanaw TV. Sige rag paminaw o Wild FM. Sige rag paminaw ng mga maudto nga si Inday Karing. Di mo basag Bible. So nagsimba sila kay nasayod sila kung sa'yo maabot. Now listen to this. Ang umaabot na bagyan mga igsuon is katalagman. Pero nga nung nagsimba man sila? Because nasayod sila nga maabot na. Malipay ta mga igsuon, bisag unsa pa'y moabot. Nga naman, tungkol kay kipahibaon ng tandaan, at least, nakapangandam ta. Anong bubunic plague, ilahalang na. No? Ang mga Israelite, gilain man sa Ginoo. Sa panahon iyan, nagikastigo ang Egypt. Pero kaya di sa Christian ka, kahit ginabuhi makamurang Egyptian, bantay lang. Prangka-prangka na tanay, kamong nadihang nakaantabay. Magkinabuhi kita kung sa'y kabubuton sa Diyos. Amen. Padayon ta mga igsoon. Unsaon man nato nga mahibaw-an nato ang kabubuton sa Diyos. Una, ampo. Ampo ta. Lord, unsa may imong kabubuton? Muna giingon sa Matthew chapter 6.
Ang Matthew chapter 6 mga igsoon gitudluan ta unsaon nato nga masayran ang kabubuton sa Dios. Sa unsang paagi mag-ampo. Dili mag sinyas-sinyas. Mag-ampo gyud Ginoo sa kamay imong kabubuton. Nabangi ko ani. Biun sa manas imong pulong. Yes Lord, nabangi ko makasabot. Ingana. Di kayo magsinyas-sinyas ra. Wilis-wilis. Hello? So, Matthew chapter 6, verse, Matthew chapter 6, okay, verse 9, ingon diya pagsulti, mag-ampo kamo ingnan ni ini, amahan namo nga naa sa langit. Wala sa altar ha, naa sa langit. Baka kabalog kinsa nang itsuraan sa altar. Kay Jesus Christ was never, wala gito siya na picturean in tawon. Amen. Munang si kinsa tong nga actor? Mel Gibson ang naas at mga altar karon. Hindi mo ta mabasag Bible. Amahan namo nga naa kas langit, balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit. Sa English, your kingdom come and your will be done. So diha sa mga pag-ampo gitudloan ta nga ang kabubuton sa Dios atong ibaw-an nga kana gyud maoy mahitabo. Bisan pas Balaam og gusto gyud siyang mukuyog atong tuang gisugo ni Balak kay mangwarta siya, gibadlok gyud sa Ginoo ug ang kabubuton gyud sa Ginoo ay natuman. So nag-delay ang panahon ni Balaam. Muna katong gingong maminyo ka og 27. Pero kay di man na mao imong nadasmagan 25 na ka, nag-uyab pa mo og 8 years. No? 8 years. After 8 years, di day mao. So nakaplagan na nimo, nag-delay na. Na madili usa kita magdili-dili mga igsoon. Gusto ni Lord nga masayran nato ni. Mo nang gitudloan ganito sa pag-ampo nga your will be done. Kanang will sa Ginoo. Mo man atong gihisgutan karon, the will of the Father be known to man. Ang kabubuton sa Dios dapat masayran sa tao. So una niyang buhaton mag-ampo. Ikaduha, dili lamang kay kutob ras pag-ampo nga ang will ni Lord mahibaw-an nato unya mao din matuman mga igsoon. Mas dali nimong masabtan or mas dali nimong mahibaw-an unsay kabubuton sa Dios. Nga naman, ingon si Lord Romans chapter 12 verse 1 and 2. Ingon siya, busa mga igsuon. Romans chapter 12, 1 and 2. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy ug ipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay inyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagis pagbag-o sa inyong kasing-kasing sa inyong huna-huna. Aron masayran ninyo ang will sa Dios. Unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Oh, sige ra tag-ampo, Lord, let your will be done. Pero unsa may pamaagi, number 2. Humana kas ampo, number 2. Unsa may pamaagi nato? Bag-uho ng una-una og kasing-kasing. Di kay pagkakita nga ang moral lagi ni siya. It's so decision dayon. Automatic. Why daghang kalibutanon ra gani ta kayo mag-isod kita kahibaw unsay kabubuton sa Dios. Nga naman kalibutanon manguna-una. Kabalo mo kung saan yung mga kalibutanon maguna-una, magsira guna-una sa kwarta, magsira guna-una sa kaligon, kaugalingon o magsige pamantay sa uban. Muna'y kalibutanon nga huna-huna. Ikaduha, kalibutanon nga pagbati.
Wa pa gani ta mapuno sa gugma sa Dios, musuway na kaghigugma sa uban. Mureklamo pa ka ni pastor, pastor manong di man siya muangay na ako nga grabe man ko nakaangay niya. Wala di kaangay ang imong ginikanan sa imong batasan, dugay na mong kakuyog sa iyong balay. Ang lain pa unya ang mawak mo sa kabalo nimo. Hello? Hello po? Di na ka manistil mo ingon nga. Di na, manistil. Di na kailangan pa. Nga mo ingon ka. Pwede ba ka muangay na ako? Gibuhat na ako, tanan nagpapilit na ko og gel, namutang na ko pahamis akong nauhong, branded na kong suot, wag ako gani angay na ako. Di kay kakaangay, si mong kaugalingon usahay. Hindi masikaw pangutan, natapuan man ko kayo, oy. Nganong hadlukan man ko kayo, oy. Nganong mabalakon man ko kayo, oy. Nganong. Sige, pagtanaw teleserye. Sayon kayo, hibawon ng kabubuton sa Diyos. Mainampuon kayo ka, Lord. Pakit ako sa imong kabubuton. Gatuo kag balibaran ka ni Lord, kung ingnon ka ni Lord, kung ingon ka ni Lord, Lord, pahibaw ako kung sa imong kabubuton. Mubalibad ba ka si Lord nimo? Dili. Ang problema lang, dili ka kakita o dili ka kadungog kung sultian ka sa kabubuton sa Diyos o ipakita sa Diyos ang iyang kabubuton para nimo, kay nabutaan ka sa mga butang kalibutanon. Ang imong pagbatik kalibutanon. Munang ang process is ipapag-uusa ang imong una-una o ipapag-uusa ang imong kasing-kasing, masayod na kas kabubuton sa Diyos. Gusto na to na i-prove? Ato nang i-prove? Amen? Di ba nagsulti si Lord na ang my thought? Sana? Ha? Ha? Na? Ningon sa si Lord? Ang akong mga laraw, ang akong mga huna-huna, mas habog kaysa sa imuha. Gusto na ito i-prove? Pastor, di man siguro na, imposible man siguro na, no. Si Lord paminaw. Si Lord gusto niya nga ang iyang mga anak masayod sa kabubuton. Walay takos sa langit o sa yuta. Pero gipakita sa bugtong anak na si Ginoong Hesus na siya takos nga naman. Iyang una-una o ang iyang kasing-kasing dili pangkalibutanon, dili mga pagpakasala. Munang susama kang Ginoong Hesus nga masayod ako sa kabubuton sa amahan, ipabago na ito itong una-una o mga itong kasing-kasing. Gani, mas dali na nato karon nga masayran, kay di na ta makuha sa linupot nga basahon dito sa trono sa amahan, unya atong paningkamutag guba ang silyo ni ini no. Pakita na daan ni Lord, iya na daang gibuksan. Ang ato na lang mubasa og akong sabton. But maglisod ka na sabot. For example, Matthew chapter 6:33. Unaha pagpangita ang giharian sa Diyos, ang tanan idugang lang. Nakasabot ka na? Wala. Wala. Gi-Koreano na paghubad. Gi-English paghubad. Gi-Binisaya na. Di gyapon masabtan. Nganong dili masabtan? Tanawag yun sa nato pag kinabuhay, giuna ba si Lord? So pagpakita na nga, wala ta na kasabot. Bisan nabasa na to, bisan gi-eskwelahan na to, unsay hubad ani nga pinulungan sa English padong sa Bisaya, pag-aplikar na murag wa kasabot. Tama? O dinhi na to makita. Hello? Munang ako mong gi-challenge. Every time mo duol tas Ginoo dala mo Biblia, ayaw ng holy iPhone. Ayaw ng holy cellphone. Holy Bible gyud that. No? Eh parang masabtan na ito na. O niya, napailain. Imong timanan, asa ba itong mga gipang sulti ni pastor ng mga scripture, ako ni basahon, ni mauli niya ko. O ato itong i-prove. Pagka ikaw mangayo sa kabubuton sa Diyos, number 1,
Number 2, pagka ikaw magpabag-os imong huna-huna o sa imong kasing-kasing, sigurado na nga ang kabubuton sa Diyos iyang ipahibaw sa imo. Hello? Atong i-prove. Genesis. Nita na po kag Genesis sa Revelation dapit. Okay. Genesis chapter 18. Genesis chapter 18. 16. So kung nagbasa 16. Unya mibiya ang mga tao og miadto sa usa ka dapi. Diin or mibiya ang mga tao og miadto sa usa ka dapi. Diin makita nila ang ubos sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham aron pagpagikan kanila. Pagpagikan kanila. Verse 17. Ang Ginoo miingon, dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Na-prove wa? Niyo si Lord? Dili na ko itago. Kindly read in English, palihog. Kanang pinakakusog na tingog. And the Lord said, shall I hide from Abraham what I am doing? Yes! And the Lord said, shall I hide from Abraham unsay akong giplanong buhaton? Nga naman, si Abraham may nampuon. Nagsalig sa Diyos. Ikaduha, gibag-o niya ang iyang huna-huna, ang iyang kasing-kasing. Gusto natong pamatud-an na? Okay. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong pinulungan. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong yuta, panimalay, kaparintihan. Gibiyaan niya ang tanan. Tanan nga iya, tanan nga naamdan, tanan nga naasunahuna ng daan, tanan nga naanas kasing-kasing ng daan. Gibiyaan niya. So, doon na sa bagong panghuna-huna. That is why, ingon si Lord, dili ko makatago sa akong plano ni Abraham. Ako ning pahibaw-o ning tawhana. Munang dili ka maglibog ka sa imong kinabuhi, dili nimo masabtan unsa gyud kay plano ni Lord sa akong kinabuhi. Ngano man tungod kay di ka gustong mobiya sa mga butang nga pabiyaan sa Dios. Ingon si Lord, magbuhat ko bag-o. Pero dili ka gusto. Isaiah 43 verse 18 and 19. Magbuhat ako mga bag-o mga butang o karon dayon makita ninyo kini. So before siya makabuhat og mga bagong butang sa atong kinabuhi, before nato may makita ang mga bagong butang nga kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, naa sa tay biyaan nga mga daang butang. Pero dili ta mobuot ana. Og maunay kabug-aton natong tanan mga igsoon. Ako wala jud ko na because I'm desperate na gyud kaayo. Nga sige kog ampo sa Ginoo Lord, naay pandemya, naay mga crisis, naay kagutom, naay mga katalagman. Pero Lord, nag-struggle kaayo ko sa pagtuo sa mga katawhan. Nga naman, dugay na kayo ta og simba, basa siyang pulong paminaw. Then kung pangutan ang tagluwas na bata, may nguratang amen. Pero sa tinuod lang nagduha-duha, langit baka kong imperno. It means nga ang pagtuo wa pa na secure. Kaya ang tao nga sigurado na siyang langit, siya di siya may mahadlok o mabalaka kung siya may tabos kalibutan. Pero kanang mga taong dili pa sure, magsige nagpakabana kung siya nagapanghitabo sa kalibutan, dayon magsige nagkahadlok, kabalaka, dayon magsige ran na siya gunahuna sa mga butang nga kalibutanon, dayon mo desisyon siya sa pagbati nga kalibutanon. So dili gyud siya masayod sa kabubuton sa Dios. Si Lord ani nga time will niya, kabubuton niya nga iya lang silutan ang Sodoma. Listen to this, kay lawom kayo ni, deep kayo ni nga wisdom gihatag ni Lord sa ato.
before niya ipakita ni Abraham na yung sunugon ng Sodoma, iya nadaang gisaaran si Abraham nga himuan tikad kaliwatan nga mahimong mga nasod. Dakong nasod. Nasod pa to ha? Sa mga following verses nga gibasa ningon pagdud siya, unya diha sa imong kaliwatan magagikan ang mga nasod. So, focus na. Before to, ningon si Lord pagsulti. Tanawa ang kalangitan, Abraham. Kung makaihang bakas mga kabituunan, inanak kadaghan ang mahimo kunya nimong mga kaliwat. After that, iyang dad-uni nga tawhana ug iyahang paatubangon sa nasod nga iyang sunugon. Usay gipasabot ni Lord, Abraham tadaan ti kagdaghang kaliwat, pero wait sa, before maabot na nakaliwat, alik tan-awa sa ang Sodoma. Ang Sodoma wala na ilan ako, ang Sodoma Gomora kanunay pagpakasala, wala nagrespeto na ako, ato silang sinutay. So it means, pag ikaw may mga kaliwatan ka na, dapat ang imong kaliwat magrespeto, makalagad sa ako. Aron dili maparihaan ang imong makita karon. So, pahibaon ikaw sa akong kabubuton. Nga ako ni silang sunugon, unya maupon ni ang mahitabo nimo, silutan ka ang imong katawan, ang mga katawan sa ibong kalibutan, ang kanasuran, kung maparihan na unya ani. Grabing kaalam sa Diyos. Iyang ipahibalo dito kang Abraham. So munang atong gibasa karon usba ko natong basa palihog siya. Unsa niya? Ingon siya sa 19. For I have known him in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord. Yes. Yes, padayon na. To do righteousness and justice, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him. Na, unsay iyang purpose nga iyang pahibawon si Abraham sa iyang kabubuton nga sunugon niya ang Sodoma? Aron nga si Abraham magmatarong ug magpadayon siyang manudlog sa iyang mga kaliwatan ug ang ilang mga kaliwatan magapanudlo usab sa mga mosunod pa nga kaliwatan nga magpadayon sa pagtahod, sa paghigugma, sa pagrespeto, sa pag-alagad sa Dios. Ingani kanindot ang masayod nas kabubuton sa Ginoo. Hello? Kung ingnon ka nako Junden ug mga adlaw nag-ingon ang Diyos, or ang Diyos pa masulti nimo, John din. Ingon ang Diyos nga ugmang adlaw maabot kag ubay. Kinsa nagsulti ang Diyos. Nakaroon pa lang pagkagabi nagasugod kag travel. Daghan kayo kang mga checkpoint nga giagian. Nagabot pa dito sunahan daghang mga pagsulay, no? Pero wa ka na balaka, wa ka na adlok nga naman. Naanay promise na maabot lagi ka dito sa ubay. Maunang ing-anak ka-relax ang mga taong nasayod sa kabubuton sa Diyos. Bisan pag unsay mahitabo. Kita mo sa ilahang gihimo nga example sa katong bubonic plague nga ni patay og 50 million dito sa Eastern Europe. Oh, I mean, more whole dyan sa Europe. Eastern. May baling patay. 50 million katawo. Ngayon lang gihimuan itong example, ngayon nga niyang may tabo, murag mabuslot-buslot ang iyang unod ug panet nga murag mga sunog. Nya, ug maduulan ka ato, matagdan ka kung kagsumbi. No? Example na. Nakaroon hadlok ka ato. Usa na sa mga ilhanan nga nagakalimuta sa kabubuton sa Diyos sa atong kinabuhi. Paminaw pa kayo. Pag na'y katalagman mahitabo sa imuha, duhara na. Kastigo ni Lord nimo or gitugutan na ni Lord nga mahitabo nimo aron ka magkaton. Pero muingon kang silot na sa Diyos, kunya na-apil ko nga matarong na diya ka. Nga naman, na may mga trials na maabot sa itong kinabuhi.
pero dili kasuko. Maghiskot na gani kag kapungot sa Diyos judgment. Pero maghiskot kag trials nga gi-allow ni Lord, it means i-test ang atong faith. Ang atong pagtuo. Ningon siya, doon na ba ko'y taguan? Lamig itong basahon sa King James, no? King James ba na? King James. Lamig kayo, shall I hide my will, my plan to Abraham? Ako bang taguan ang akong kabubuton? Di na ako siya paibawon. Nga kining tawanan ni Biya na siyang karaang panghuna-huna, karaan niyang mga desisyon, o nisunod na nako. Naapa ba ko itaguan niya? Muingon si Lord diretso, Jonas, biyae ang one-way disciple church, pauli na, kaya nako lahing ipabuhat, magduha-duha ba ko ana? Bilin akong wife, o mayong kaura. Huli to. Hello? Gi-prove niya. So, atong padayunon na yung basa ningon dito pagsulti. Nakisulti si Lord dito kang Abraham. And then si Abraham, nisulti kang Lord. Pero pinaagi sa mga anghel, ningon siya, Lord, kung doon ay 50 nagpuyo dihang matarong, imo ba nang laglagon? Ingon siya, dili. And then, dili convince si Abraham. Kaya nasayod siya kining dako kayong nasod, bisan pag-us, pila ka libo ang nagpuyo. Ang mga tao halos pagpakasala nga tanan. So, ninyo siya, wait sa Lord, nasayop ko, pasaylo ang gamay. 45 Lord, or 40. Nga matarong, laglagon ba ni mo? Sunugon ba ni mo? Ingon na po si Lord, dili. Tungod og alang sa 40. And duda pa rin si Abraham na parang lisod yung 40 na matarong sa libo-libo kataong nagpuyo diha. Lord, 30 na lang. 20, Lord. Dili ko na ako nasunugon. 10, dili yapon. 9, 8, murag basketball. 5 na lang, Lord. Ingon si Lord, dili. Kaya wag yun hey, kabot og 5. Si Lot og duha niya ka anak nga babae, maura ang nakaplagan sa Diyos nga misunod sa tingog sa mga anghel. Wag yun kaabot og 5. Motong gina sila dagan. Upat man unta to sila, pero ang usa ka libutano hunahuna ang asawa ni Lot. Nawili sa mga butang. Nangaguol siya mga kabtangan nga nangasunog yung balay. Loan pa naman to. Magbayad sa bangko. Eh, kabala ka, nasunog og apil ang bangko. Nilingi. Gatuog ka kung pabiyaan ni Lord ni mo. Wala siya nag-andam og mas labaw pa anak nga makatalibay ni mo. Manong lisod kayong i-give up. Ang mga butang nga wala kay muti sa Diyos, ganong lisod kayo natong i-give up. Pero si Lord dali kayo natong mataligdan. So magpasikarbo na taan ni relihiyon, tanang relihiyon imuha na. Pero makita nimo ang imong kaugalingon sa umaabot nga og mga makaluluoy kay kanunay imong isalikway ang mga kahigayunan nga gituyo ni Lord nga makapaluon ta kaon sa iyang kabubuton imong gitaligdan. Si Abraham gipasayod, gipakasayod sa Ginoo. Gipahibaw siya. And that is why kabantay mo sa mga nagsunod natong mga pagwali, ginatudlo sa mga butang, ng mga posibilidad ng mga umaabot. Gisultian tangdaan sa kabubuton sa Diyos. Pastor, i-apel niya guwali, i-ampo ito ni Ugayo kung siya ba akong kabubuton. Namit ng kinatawanan. Gusto si Lord ani. Wala niya ihikaw. Wala niya tagui ang iyang kabubuton. Ingon pa gani, for the wisdom of God revealed
through His Son, Jesus Christ. So wala niya gitago. Ang kaalam sa Diyos, iyang gipadayag, pinaanggis iyang anak. Naapagyapoy na tago. Gisuwat na ni. Wala yung mga prophet nga mosakag mga bukid, magsulong og mga baka, unya magampo, maminaw, ug naay tingog ang Dios, ug matulog sa ditos bukid kay harong damgohon, ug unsay isulti sa Dios pinagis damgo, wala na, nakasulat na. Libog kay ko sa imuhang nganong di gyud kaganahang mubasa ani. Ako ani pag nay adlaw nga di ko makabasa ani, murag uy katong adlaw naka-record na dito ba sing mga jugo ni Lord ato. Kaya dali kayo ang taong mapukan, away pulong sa Diyos. Wa ka na sayo dun sa kabubuton sa Ginoo, kaya dili man mo basa mo. Pagbasa ni mo, pagpaubos kay ipataas ka ni Lord, suroy-suroy na kanito, gisulong ka, then wa ka nagpaubos. Imbis ipahibaw kas kabubuton sa Diyos, o sa may labuan ng adlawang magpapaubsanon ka. Kaya iya kang ilimta. Wa man ka nibasa, sulong na kanito. Nagka-problema, bangga na ka. Imbes nga, ma-let up ka, pauswagon ka, isaka ka, gitumban na hinoon ka. Ingani, kadako ang problema nga dili ta masayod sa kabubuton sa Dios. So sige kong struggle, sige kong pray, Lord, paibaw ako, bisan sa akong kagalingon, sa akong pamilya, o unsay kondisyon na ani, kay ni aning katalagman karon, dapat sila maandam, dapat sila mas maligon, dapat ang katawhan mas muduol nimo, dapat mas seryoso sila nimo, dapat nagpadayon hinuon. Grabe no? Grabe na kayo mga katalagman, pero mga Kristiyano, nagpadayon pagyapon. Magbantay sa uban, i-post ang sayop sa uban. Atong challenge ha. Ayaw na mong post. Unsay sayop sa uban. Unsay inyong sayop, i-post. Sige. Lagtanan mo ka sa uban. Pag makasala ka karon, i-post sa Facebook. Unsay imong sala, hinganli. Tanaw na to, makaya ba? Sometimes gamito na to ang mga sala sa uban. Mo'y atong ibutang diya aron maabungan ang atong kahugaw. Muna ingon si Lord, ipabago ni. So, pray. Lord Jesus, pasabta ko ani. Kay ikaw lang ang makaabli, ikaw lang ang nakabali sa silyo, aron ma-open ang basahon. Motong giingon, kaganina na, usahay, dito sa tagwali, pagani na abli ang silyo, hala, tindog na sa tubangan. No? Walay nabasa, walay gipamalandungan, walay ginaampong nga mensahe. Ditsura. Mangay kay pagabot rin. Ingsoon, nakoy nabasa. Ito. Oh my goodness. Maglisod daan ng surbay. Sulipay kayo ang mga katawhan, mga igsuon tungod kayo. Naabli ang basahon. Maot man or dili ang mahitabo. Maot or nindot ang mahitabo. At least naabli ang basahon o nasayran unsay maayong kabubuton. Hello? So, magtapos ta. Kanunay manggitang nagdong ani. Kanunay tang naminaw suwali. Akong usbon niya parang mas klaro. That night, nagpray ko sa Ginoo, Lord. Nga naman tungod kay nag-uol ko, masubok ko, makakita sa mga katawhan. Nga, nakailis og Domingo, nag-amin-amin, nagpakpak, nagsayaw. Pero kung tuwa sa gawas, gidayig o gisimba ang yawa. Compromise, kalibutanong manghuna-huna. Kasing-kasing mahigugmaon sa mga butang sa kalibutanon. Kalibutanon kayo. So nag-pray ko, Lord, hibaw ako. Ampo utaman. After that,
Salamat, Lord, nga magpahulay nako. Kabalo mo, unsay gipakita ni Lord, kini gyud nga room. Makita nako nga di ma-arrange. Basta kay wala siya. Room siya nga naay plansa, naay plansahan, naay mga sinina, naay mga bastang gakatag dun sa taman. Then kinadaghanang ilaga, may mga lamok, may mga langaw, may mga baki, may mga... And timing pa dyan nga ang pagbasa na ko din nino nito, mga mahugaw nga espiritu, nga migula sa bakbak sa maong mananak, mga baki, mga... Wow! So, ngayon ko sa Ginoo Lord, salamat kaayo nga imo diyong ipakita. That is why I warn everyone. Apil akong pamilya. Naa pagani mo yung mga gitaguan dinhing ang yawa mo nalipay. Ayaw huwata, nakasirad-an na unya ka. Si Lord, kanunay nag-aawhag, kanunay mga naghatag og tsansa. Katong mga gusto kayong mo pahiuyon sa kalibutan, mga pil-apil o mga buhat sa kalibutan, ayaw huwata. Sakit ra ba ang wali nga imong nadungog? Pero mas sakit unya ang disiplina sa Diyos ani. Sa wali pa lang ginapanton ta ni Lord kay dili gusto ang Diyos na matakak ta mga igsoon. Usa ka di mailhan nimo nga maglisod gyud ka o gani di gyud nimo mabaw-an ang kabubuton sa Dios kanang dryness o gana kayo ka. Ya, ang rason sa bana nga uga kaayo ka wala na tubig ang pulong sa Dios. Kalibutanon kaayo nahuna, kalibutanon. Mauna na. And that is why kinahanglan nato nang i-overcome mga igsoon. Si Lord gabali sa sin. Ayo aron nga masayra nato unsay kabubuton sa Amahan. So ingon siya sa Matthew chapter 6 pag-ampo mga sayod kas kabubuton. Ingon si Paul sa Romans chapter 12, ipabagoy mo huna-huna aron masayra nimo unsay kabubuton sa Dios. Sama kang Abraham nga nabag-o yang huna-huna kasing-kasing gibiyaan ang tanan og bag-o ang Dios na lang. Mao iyang paminaw. So God expose iyang gihatag ang iyang plano, ang iyang kabubuton unsay umaabot dito kang Abraham. Gusto batang masayod ni anak mga igsoon? Kay bisag kung saan natog langoy-langoy aning kinabuhi at paningkamot, di ta kakaplag o maayong kaugmaon tungod kay pwedeng sige ratang naglikay-likay sa kabubuton sa Dios. I-overcome nato na mga igsoon. I-overcome nato. Manindog ta, Ginoong Diyos na labing gamhanan, daghan kay salamat Ginoo sa imong mga pulong nga imong gihatag karon o Dios. Nasayod ka sa kada hunahuna o sa kada kasing-kasing sa tanan nga niya Ginoo. Sa kanunay ginatinguhag pangandoy namo nga masayod mis imong kabubuton. Og ikaw usab o Ginoo di nimo gusto nga maglakaw ming wala masayod sa imong plano sa among kinabuhi. Gibali na nimo ang silyo. Apli na ang mga basahon, ang Biblia, mabasa. Ba't kami mo'y nagpadlak sa among kaugalingon? Gisilyuhan na mo ang among kaugalingon sa mga butang ng grabe. Nagadala ka na mo sa pagpakasala. Kalibutan ng mga butang Ginoo. Bisag kung saan na mo hilang, ampo, pangayo. Sa matag adlaw maglakaw gihapon kaming magkapukan-pukan tungod kay di mi musubay sa imong kabubuton ug tungod usab kay wa mi nasayod sa imong kabubuton. Open your hearts to God and be honest to the Lord. Adunay panahon na ako magaugal sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo
mag-awit kanimo. Sa mga usapang balikon. Panahon na Ako magauga sa akong pagsimba kanimo, Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugon sa patay kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan na ako, magapadayon sa pagalagan kanimo. Aron ako matuman ang kabubuon mo, kinabuhi mo ang pulong mo, ang pulong mo ang hinungdan na ako, magapadayon sa pag-alaga kami. Aron ako maangkot, aron ako maangkot ang kinabuhi dayon, magisaan mo sa pulong mo. Ang pulong mo ang hinungdan. Pray, pray, pray. Sa pag-alaga kanimo, mga puiton, na akong matuman ang kabubuton mo, kinabuhion ang pulong mo. Ang pulong mo ang hinungdan na ako, magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron ako maangkot ang kinabuhi dayon, nagisaan mo sa pulong mo. Salamat ka na ang mabalas. Salamat ka ang Diyos na sa mga salamat Lord. Mga kisa, mga sibiya, Father God, sa mga pananawan Ginoo, para ang pamilya, ang takpan sa mga tao, sa mga pamahagi, sa mga pagkagat, sa mga pinabalik sa kanilang pagkasahay, sa tapang sa ibadangin sa amin, Lord, I pray sa mga kinabibigyan sa kagat Ginoo, wala'y magkakasalan sa mga iyong makasalan Ginoo, wala'y magpaulipon sa kapos sa kaawan, mahagamang pagkitsun, umundo naman ang mahal, ipakita rin po sa Diyos ng kaagustisya, ang kanayan, tama o Diyos, magalasik tayo na Diyos, ang magahito, sa kananong wala mo, kaya padasan mo mo meta, magandang kita ng Diyos na masalamat kaya mahal, sining ng Lord, mga pagkakay mo, Thank you, Lord, I pray for the Lord, Diyos, para maituloy ilan sa yanshin, sulong sa mga lupang Diyos, hinahangang mga pagkakong Diyos, saling ikaw ang Lord, na wala ang pagkakaan ng Ginoo, huwag sunod sa pamahalagaan, sinungaling, sunod sa Lord, masaya, sa iyong tagusin sa buhay, sa iyong buhay, sa yawa, Lord God, ay kalikot na malaking usahan, nagalikot na hangin na sa ginagawa, Father God, salamat kay Ginoo, mga upat na mga anuhan, Father God, matagpagsulay ng Diyos, na aming kalaukan, kay Murulog na mahatag ng lahat ng Diyos, sa kalaukan, Father God, sa maon, ang nakita sa Ginoo, na ay kalaukan na sa maabot, Father God. Hallelujah, salamat Ang kay Diyos. hinungdan na ako, magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong
magkapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron na akong maangkon ang kinabuhi kayo, nga gisaad mo sa pulong mo, nga gisaad mo sa pulong mo, nga gisaad mo sa pulong mo. Lord Jesus, thank you, Lord, na this evening ang imong mga pulong tinaw kay namo nga nasabtan. We pray, Father God, na di nami ay mahadlok, mabalaka, kundi sa kanunay, sayron namo, hibawaan namo, unsa imong kabubuton, Ginoo. Unsa imong kabubuton sa pagbukbo nimo sa silot, alang sa mga pagpakasala o pagpakadautan. O unsa po imong kabubuton alang sa imong mga anak nga nagatinguha nga magapadayong magpailalom sa grasya sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesus. Father God, nakita nimo ang among mga weaknesses, Lord. And ikaw mo imo strengthen namo, Ginoo, nga dili nami kanunay magpaanod sa mga butang nga mo hinungdan nga dili namo masayran ang imong kabubuton. Tonight, balo na mo ang mensahe, Ginoo, nga nagtayog sa among mga pagtuo, nagtayog sa among mga kasing-kasing, sa among gugma diha kadimo. Mamauli mi amahan nga dunay seguridad amahan namo. Imong bugtong anak si Ginoong Jesus. Mao among paglaom, nagtabon ka namo, nanalibod ka namo, ug nagsulti kanunay sa kamatuoran diha sa imong mga pulong, o Dios. I-bless ang kada pamilya, ang mga tanang mga kaigsuunan ang nasa duol tuwa sa layong dapit. Salamat, Lord, nga naabot sila sa mga mensahe, Ginoo. Ikaw maghupay sa mga nasakitan, sa mga nangabugatan, Ginoo. Ikaw, Amahan, magadasig, maghahatag kapahulayan o kagaan. Now we give you honor, Lord Jesus. We give you glory. Tanan gahom, himaya, kadungganan, pagpasalamat tungod kay ikaw lamang ang takos o ang ayan. Dawata kini o among langiton nga Amahan ang pagsimba karon sa pangalan lamang sa bugtong anak si Ginoong Jesus. Everybody says, Amen and Amen. God bless. Maayong gabi o salamat kayo sa inyong pag-anhi at padayon tang magmainang puod mga igsoon. Praise God, nakapalit na tao kanang Lord.